Mister Mio, mag-emergency meeting pa sa nga. So, pati ba ng uwanan dyan? Napadyo ko'y dito ba ko dito sa amo, dawa padyo ko nakakumal o kamagol. Asa naman itong imong sweldo di ay nga pati nakuha? Kapitan kung ka sa inyo ha. Ugtan mo dito, Mayor, kay lima ka kabit nga chik sa kuhaon da. Upat na nakuha, mga namagol na naman ko. Hindi ba, Mayor, maglayan tag-istorya ba? Unsa man gatong kabutong sa meeting karon? Manang magtawag kog meeting karon bisag uwan kay naa si Gobernur Juan Ron si Dutski. Marito ug si Rubin Punsi mo kuno siguro to iyahang kuan goro yung bodyguard mga kusgan kuno sila sa banga ba. Mong nagpa-meeting ko ninyo karon. Nya mudagan gito siya og gobernur. Mo to yung panding na tog 10 million. So prepare na ka? Tama ka din na, Mayor. Mao dahil nagpa-emergency meeting ka kay para madala sa atong panding. Hindi, mga gwapo na sila, Mayor. Dili ba ka na makaon kay wa para ba ka dungag sa mo ah. Hindi, napalaway, tununong yung kalibre ato, pwede pa to. Ayaw ka bala ka anak kap kay ang ilang tuyo diri nga masecure kuno ilang buto diri sa atong barangay. What? O sa atong lungsod di ay. Ko ba? Asa day si Kapitan Ziri day nga wa pa mamari nga duol ra man ilang balay. Aw. Ako ra lang nibaw ka, Mayor, kay nananggot para batubikan. Grabihan na nang oy, nya ana si Kapitan Ziri pa duol diri aka. Dali-dali man, dagan man. Kailangan ko kay nanangin mo sa pinta ka unong lubi. Gaya ni mo ka Zero eh. Nanangin mo lima ka unong Ali makapuno ko 50. Aw, usan mo ko maniog to. nga. Kung may pamahaw. Nya, unsa may atong waner ron nga na kay visitor ron. Ready na mo? Tindaruan ko na eh. Oo, kana mayo kay maro pag pending na to 10 million. Yan hurot na pag 10 million guro nimo. Ano, tumito kay bako na tasyadad to. Oo, kana mayo imo unsa may 10 million nimo. Sos. Palit sila ho checks niya. Sila 6 boy buka kana way mong dagway dagway pa nang percent nimo 6 boy ayo. Dong narabato si gobernador diri ah. Kinanglan nga secure na yun na tanan ha. Inyong mga istorya, ready na? Na, ready na ka to, Mayor. Grabe na ba na doon mo? Inyo. Na, simpa ni Makinyo. Eh, okay na lang gusto niya mo. Aw, mayo. Oh, imo dyan, ready na po ka dyan? Ready na ko. Sure ka na nga ready na? Aw, sige, kay hapit na si gobernador bayagi diri ang mga 10 minutos na lang siguro na siguro na aros unahan. Kadong na diri si gobernador. Sa kasi gobernador Dutski nga nagmotor ng laman. Turdoy na gumo na. Ano dito? Turdoy na kana din. Ay mo sabang akay. Mga bibigyan na dara bagarma. Kasi sila ta. Oy, Miyog! Mayang hapon na yun! Dugay na ko, Miyog! Kay patayuan lagi sa agyanan. So, kan Miyog, isang na mga kauban mo yun, mga managbunaw snack chef. Hindi na to ra. Mura rabang guwapo. Inya, unsa man yung istorya niya? Na, istoryahan rabang niya. Snatcher ko ng mga naong. Unsa man yung naulay? Na, labaw ba na sa snatcher? Ano ba yung guard? Nagdara mag 45? Hilong na naman diya. Pag maibotan na, 1 hit to ka. Oh, ayun. Ayun. Magdansa. Oy, badigay! Ano na? Kaya ko nung lihaw, mabuhay ka ako sa semana, dagka mga humban. Turot? Ay, bala ka. May number. Siyang kaya uwat mo ba? So, kumusta man yung pag biyahe padung dire?
Sigurado gid diri gobernador. 100%. Why na sa Mayor, mayor. So, kamu mayor, di na may magdugay mayor kay uwan na mayor. So, isuod niyong bodyguard, nabasa ni, patulon ko ba ni? Sigo. So, kamu mayor, di na may magdugay mayor. So, salamat mayor. Oh, amping mo gobernador. Thank you mga gobernador nga. Dili mo ma. Kanon ka og bas. Amping gobernador ang di ka ma disgrasyato. Sa mga kabarangay. Panahon na naman nga mo shout out ni sa tanang taga-barangay sa Tapas. Shoutout ko dahil sa among kanang mga subscriber. Shoutout ni at Jilin. Shout out ko dahil ko ni Kuya Jeffrey Lucas o ni Dinske Ancona. Shout out ko sa akong ma'am na akong go sa Manila, nasa Pasay, go sa Lapas, si Ma'am Tata. O sa kalabdoy kong subscribe sa akong YouTube channel, Dotski Vlog, at sa Facebook page, Dotski Vlog, para updated po sa mga susunod vlog namin. Salamat guys! Ciao. Bay, para po. Ganda tayo ni John Namnamit, taga Banga Matalong dito. Subscribe na akong sa page sa FB RB Ponce, sa YouTube channel RB Ponce po. So, mga din sila taga Agbanga, kay gusto sila nga magigwana mo. So, amoras ang gigwana, amo lang nga amigo sa taga Matalong ra, sa putong gusto mo nga mo kuan nila mo, okay ra sad kayo, wala gyud may problema kay sila kay ni bisita man namo karon basin kami na pagtuhon, kami na po may bisita sa lang lugar kay mag-vlog na sad. So daghang salamat. So please subscribe dahil sa among YouTube channel o sa Facebook page Santa Paz TV. So daghan kayong salamat. Thank you.